Karon lipod ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Kuanday guys, musta mong tanan? Sa murag karon guys, murag niinit-init na. Init-init nga murag kuan kanang nay mga dagom. Sa amping tantanan guys, kay wa pa man di kuno mo landfall tong bagyo nga si Singa tong bagjuhan ja. Madyo na magdinimo dadon ni bagjuhan sa guys kay madyo na ladyo ko kas ang mga anak, mga kadyo ko ako katong gabi. Ja da guys nagdako sa ako kay matukos sa babaw kay magkuha ko gatong mga ginabas nga kahoy. Nay dahang mga nalata nga ginabas nga kahoy ang ibutas garden. Tumusak ako dito guys sa babaw to Mangan ko dari. Saka ko dari. Ana guys, diyan ako sa babaw. Diyan mauni siya guys. Kanina daghan na kadyo na sayang kadyo ni Pwede ni siya ibutang sa mga didi sa garden guys, sa kuan. Sa mga tanom nilang mga buwak ba, ipaibabaw sa ginabas. Mahal kadyo din sa Cebu paliton ni. Yung mga ginabas tag 200 ang sako dani didto. Dani kay panghuhaon raman des mga punuan sa mga gipanggabasan to ipanggabas ag kahoy. Bawal man kuno siguro ni maggabas. Yan kadyo. Yan naghana kadyo sus ang mahala ni sa Cebu. Nilang gimik sa juta para mutambok ang tanom. Daghan pagkadug lamok. Guys, nakakuha na ko. Pinagsako aning gujuron doon sa ubos. Kay bakilig kaso. Wala man isang gujuron guys ya. Anong kuan, marami di man jud ko mahimudyo guys. Bisag ato sa Cebu. Di ko mahimudyo basta wa ko ibabuhat kay kapudyon man ko maglingkod ra ko. Mo nang nadigid ang sinilas. Udari guys. Guys, ini siya pamutang dani na Kuan pa ka ho? Mata? Ha? Kuan pa ka? Baka susut mo kam? Kuan ka? Ha? De? Kadyo ni siya pamutang niya ni kay nagbubo ni mo di mo bagtek ag kuan di mo bagtek ag kanang juta. Diyan mo tambak pa di mo tanom. Sus ara lamiaog na sa Cebu pa ni ngani oy. Kay kuan jud ko. Mahal man dito Cebu paliton ni mga ginabas. Diyan nagkagumot sila guys kay huli na kamong pag-umangkin nga si Angel Locsin.
ang pagumangkon. Ilasan eh. Na ja. Mao mi among kinaundan dari og nay mo ngari. Na di picture. So picture sa pud mi buntag sa do dia. Salamat sa imong paggariday. Di pag-amping sa imong biyahe. Grabe. Kan hi di mo may driver. Ya babay kiya. Nanay day. Isa ko mama bay. Oh boy. Love money ni Mama Ruby, no? Hindi naman nagligog dagat po katong usa mo naligo. Yan na. Naligo pa sa may kaduha. Muna lang ito yung Ja, amping mo day. Day, amping mo day. ote. Amping. Okay, si Jitlik. Kay Mari kuno silang idol ni Jitli di nag-idolize mo ni Jitli. Kita po bung Jitli dito madto to day. Wala diya pag-amping mo, hinuo ko pag-amping jud mo pag hinahili. Ikaw balik naman ka mo uli pa man sa pugo. Ano ba mo ko? Hala mo motor di ay nawa na yung motor. Jumping. Bye-bye. Manto na sila. Ari, bina na anak. Manglarga na sila. Masara sila kagabi dari ni. Lari. Bye, love you Kia. Kaon og daghan ha arong tambok. Ya. Kaon og daghan. Ha? Amping mo sa biyahe. Ikaw po din nagbalik ni mo. Puhon, amping ta. Mo adto ra Amping mo ha kay wala ba kay bawog unsay kuan ros bagjo. Bye-bye Kia. A few moments later. Yan guys, di pa ni final. Mo ni ang gipang watong gipang sibak-sibak ni aging adlaw guys kanang saraman ni sa kapunuan ja karon ko ana na siya sa 2, 3, 4, 5 na. So na siyang gi kuan nya kanipod guys oh. Daghan na pud siya pero napay uban to guys. Kauban dani. Mawalit pa kuno kaang. Ja kanipod guys. Gusto na po ni sa kapunuan, diya karon daghana kay hanagi pang bahin-bahin na. So daghana kayo siya sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 na. Ito iba bawa pa to guys, diya raton hapan guys kay. Pamalit pa kog kaang, madto pa kog lungsod. Kay hapan ni sang pamalhinan ni pamalhinan ba na sa guys kani. Kani nga daghana ka sa kuan na sa pamalhinan kay rumo daghana siya. Daghang kaso guys, ipod na siyang balhinon. Napakoy daghang kasong balhinonon. Sa baak. Hey guys, naming duwas jijindari, gabaklay. Kay mo adto mig lungsod ja. Nangublima ko guys kay naaglangit sa nag-1-1 taligsik. Ja aglangit ngit-ngit, ngit-ngit sa murag mulamdag. Murag kuan ba ja amo tanaw nagmurag katong nagkasugad hangin sa ibabaw. Diyan mo lagi naman nabalaka ko sa mga anak dito sa kuwan pero pag sige mo kung panawag kada oras manawag man ko kay di mo ko hilo na og di ko makapanawag dito. Mura mo kong mabuang. Kaya guys, wato din miglungsod kay unang misa digalyo man inaga andyan kadlawon kami may naka-schedule og magpa mirinda o pakapi. Sabay tawag na dahil pakapi, mirinda. Pamainit. Ay, pamainit. Mga uso diri sa mga probinsya ka ng human og pangadji o magmisa, mainit. Painiton. Na yung mga puto, na yung mga bibingka. So sa una magkuan jud mi guys. Karon ang balak na ta guys, magkuan ko, magbikon. Sa kay nana may magbikon. Naka libreng sakay mi dari guys. Kanang gihinungan mi dato ni sir. Singa ni mo sir? Hindi sir kay hindi ba mi ka bisado dari kay kuan kanang dugay lagi minawa dari sa Puli Alicia. Wanang gihunungan mi kay murag nakamayon kuno sa namo ni Florami. Ja. Ako pud murag nakamayon pud sa kay murag chinito man ni pero gwapo. Ja salamat kaso kay gihunungan mi kay nagatang mi dito habal-habal ja. Mamay among dress bukid kay habal-habal man jud. Ja salamat kaso nimo sa imong pag libreng sakay. Ano pag di na pag-flit jadi pag gumalangan nung asa mo ganito. Lagi salamat si Kado sir kay nagdali pud mi sir kay mingon nalay ko no moabot ko no bagjo lagi ko no ja. Mahal ka no. Unsa ko hapon mo lang kon paso. Kuan man gud mi na mo sa Cebu mi ja murag dugay-dugay wa na mi maka kuan sa mga tao dari ba wa mi maka
Oh. simentado na. Wala dyan. Hindi na magyana. Kani sa una muli mi dani ara maning ka lisod ka agihan. Oras. Kajuagihan ni Danis. Daghan lagi mo like na nimo joke kay kuan taw. Rubay Provinciana. Kani gabot ni sa channel pod. Ako, Jijin Bors. Sige, salamat kadto ni Singkit Nilson Antipas na ang driver na rin nga mo kuan da. Wala singkit jud tinuod. Bitaw, salamat kadto ha kay nakaila pud ta karon nga kuan kay sa una mga gagmay pa man siguro ta basig dagkiail ta sa una pero wala naman jud ta naghinagbo. Karon naghinagbo ta salamat sa libre sa kay Salamat. boss ha. Oo. Salamat Bago kadto. naman sa simpleng butang na katapang. Salamat kadto. Salamat kay boss. Since nagkita mi diri sa ang gwapa nga kuan, igagaw ra pud din namo. Mga Ranelli. Gwapa jud di kan. Kapalit amig luy gwapa. Na dagko ka jud lang luy oh. Wala ting palitan ti. Ni mas man kay balik 20 mo ko. 20 ra kuno, guwapa. Ay si Jaren mo kon kay balik 20 ra. Tanan na mo nung gipwesto sa mga palit na mi og pan nga tulo 20. Di ay tindira dia. Aw 5.20 tulo 20. Unsa mang klasiha kang pana pud atong pamaliton? Kana mo kung ba? Kani Sagol. kani Katong star. balig 200 La kasagapan. kani. Kana Sagol man duha ka klase. balig 200. Palit guys, manguli na mi Jijin. Habal-habal na pud, habal. Mapinabi. Ang tumban. Hati daw ka kayo. Sige hati. Hinihinira kay nani, uwan na ba ho? Doon na mi uli guys. May yung habal-habal na pud yung sakyan. Guys, na namin there is by Nawi pasalubong na ni Indiana. Salamat sa pasalubong nga torta, Mama Robe. Torta og kari dia. Sama ni. Kani sama ni. Isa na, kasga kay ro denggan. Ignog. Ganahan di sa torta guys da. Kuan nag Tingin siya ni Mama Robe. unsa ra kay nagkaon pa man kag nisin unsa ra pud ang kuan. Gadi dia siguro media nagda sa jagro naghanang limusito. Abi tingin mo si Turay. Dili na nangaon sila limusito. Tatagahang Limusito. Dapat si daghan guys karang sayang ni. Nay limusito nga. Singan to limusito ade? ay barigitid na. Oh, barigitid mo niya. Hala, matanaon ko rin mo kita subscribe ni nga si Mama Robe. Jim Mama Robe. Mas pakuan na gamay. Love you. Happy ka nga ipasalubungan kanin mo Ruby. Na karon guys mag Parman yung gatuan. putos ko dani kay mo ni among ipakaon dito sa maghuman og misa di Galyo no? Simbang.